Wa na gyud mapaabot pa nga unyang hapon pa. Pagtan-aw nga o kana o kinabuntag sugod na dayon. Ha? Kay mahapunan pa ni kasamangki mausab pa unahunan Joel Villanueva di mo dayon. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ang sandigang bayan ni Mando og 90 kaadlaw nga preventive suspension, batok ni Senador Jinggoy Estrada. Straight to the point. Ato sa nagpagtagad do butaga mga kaigalaan, no? Sa pikas nga bahin, kagahapon, atol sa Senate Blue Ribbon Committee hearing sa Cayetano Black. Doon naman sa lipadayon unta nga Blue Ribbon hearing, medyo nagkaguliyang mga sukid di paminaw kay kadtong wa na nila gi nakadesider sila nga dili na ipahigayon sa Senado. Kay ang Senado mga kaigalaan mo angkon man si Win Gatchalian nga siya na mga higala may magbuot sa Senado. Mao na nga gi-lockdown man to mga higala, dili pasudlon ang mga magpahigayon dito mga kaigalaan og hasta gani mga senador giingnan sila di na sa pasudlon ang mga bisita. So aron nga way gubot nangita sila og laing binyo. Ang problema pagpangita nila og laing binyo nga maghearing na unta kagahapon sa Senate Blue Ribbon Committee hearing sa Cayetano Black. Kalit mga higalang ni kanselar ang binyo. Ang tag-iya sa binyo ni kanselar og kalit nga dili madayon ang Senate Blue Ribbon Committee hearing didto sa ilang lugar. Straight to the point. Ngano ka? Nganong kalit man ni kanselar? Ha? Magduda sa tamahigala nganong nakalit ni day? Wa ba ka ni hulgaa? Wa ba ka ni mahigala gi pressure? Unsa may rason? Man mo hatag og klarong rason, ha? So wa madayon ang ilang Senate Blue Ribbon Committee hearing didto sa binyo gyud. Na originally maoy gi announce mga higala. Straight to the point. So nibalhin og laing binyo. Matod pa ang mga senador sa Cayetano Black nga musud unta gibabagan sab nga di makasud. Straight to the point. Unsa man ang kalakiha mga sugid tigpaminaw. Damor man gud nga babagbabagan, damor nga murag magkakuan na hinon ang mga tawo mainteresado na hinon day kuryoso mga tawo ngano man gyud unsa may problema. Ngano man nga ilamang pugna ni mahigala nga mosulti. Straight to the Ang point. mga Marines, mga sukid tigpaminaw sa ilang pagdala sa malimalitang kwarta. Straight to the point. Na ato ni pagtagad mga sugid tigpaminaw kay sa pagkakaroon sa ako nang giingon si Cayetano pa man mahigala maoy Senate President mas bugat og legal backup mahigala si Senator Alan Peter Cayetano iskumparar ni mong Win Gatchalian. Pero karong hapon doon na may ipahigayon mahigalang special session ni patawag mahigalaga special session onya matod pa doon na may mubali nga senador gikan sa Cayetano Black mo nga mubali manghigala diri sa Gatchalian Black, matod pa may galagi panghulga sad mga sukid di paminaw. Straight to So the point. makakuha na sila at least 13, okay na. Ila na mahigala ang liderato. Muna prangka-prangka ang pag-istorya andas balao da, but as of now, mahigala prangka lang yung pag-istorya, si Cayetano mooy dunay dako nga legal backup mahigala under the Constitution ikumparar ni mong Win Gatchalian. Straight to the So point. ilang side ni Win Gatchalian, mantinir na sa mong Abilino case pagkakaroon. Patuuhon lang sa mga tao sa Abilino case, iduot yun, ipugos yun, mahigala nga, mahaom ang Abilino case. Na sige lang, pero karong hapon, siguruan na lang ninyo nga matrisi na yun. Kaya kanang Abilino case, may galabida. Kating lisura gyud kay mahigala imog yung duot gyud og maayo. Sa ako nang giingon mura nagsapatos mahigala nga di gyud haom, imog yung ipugos di naluthan ka. Ano butaga tagan tanig pagtagad sa atong pagbanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Pero point. atong klarohon ni mahigalang 18 Marines og doon na pay dugang mahigala nga ni tunga mga kaigalaan dapat gyud ning unta nga maklaro day og paubos og cross examination unya maklaro ning mga pictures o mga videos. Ang government na atanan resources government. Na ang NBI, na ang cybercrime. Mutuo ka rin nga, hanto doon wa pa na nag-check o na-check na naila, kay bawas lang authentic na. Straight to the point. Wanang wala na pagawas. Klaro-klaro lang ba? Kanang mga videos nga ilang gipresent, kanang ilang mga pictures nga gipresent, iklaro ko no, i-check ko no sa, naman tanan ang government, natanan resources.
nga maka-check AI generated ba ni or authentic ba ni nga mga pictures o mga videos. Straight to the Para point. maklaro kay mingon mahigala nga authentic ni awda. Medyo lain na po na mahigalang klarohonon. Kay moingon AI generated ni, wala gina ginamagama ra na kay karon kung panahon na pwede maka magama-gama good picture. Ipiagi lang nimo AI. So kung maklaro nga AI generated na, di bakakon, klaro nang bakakon ning mga Marines. Pero kung tinuod na nga mga pictures, ang sao man na paglusotron. Anam pahinog kadaghan, permiro si Gutisa rato unang migawas. Ilang gipugnan si Sergeant Gutisa karon ang gawas ang 18 Marines. Karon gipugnan ang 18 Marines karon nanapoy laing ni gawas mahigala nga mga Marines na 22 na hinuon. Sige pugong-pugong ni daghan mahinon dai murag wa magpakita nga hadlok ba? Ha? Ato ni tagay pagtagad no butaga sa atong paban-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Napunan na ba ni mga tao nga nakadawat og mali-malita matod pa? Ato ni hatagag pagtagad mga kagalaan. Pero mo lagi nagingon og naa ni mga pictures kada mao mga pictures tinuod ba na o dili ba? Og AI generated automatic na bakakon ng mga Marines. Pero kung tinuod na mga pictures, ipaklaro na po na kung anong naunsa nga naa ng mga pictures dai. Ha, ipaklaro na po do. Sige, ang kuna tinuod na mga pictures, ang anong naabot man ng mga pictura. Pwede man nga maingon mo nga birthday na inana. Mo na naka-picture, pwede po mahigala katong giingon ni Ridon, mga kagilang Congressman Ridon nga nakadawat og malita-malita day pero ang soda ay kuno mangga. Tagad rumutaga mahigala sa banuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the Kung point. atong tuhan ni si Ridon, Congressman Ridon nga mangga ang sod sa malita, kamahala pa po nga nung isakay man po helicopter ng mga manggaha. Di ka malkansi ito negosyo na kalakiha day nga isakay helicopter ang mangga, ha? Nya isod og malita-malita mahigalang mangga pwede ba isud og basako. Kanang ka Ridon sungog ba ni bugal-bugal ba ni pero maigo siya siyang kagulingong bugal-bugal. Nganong kinahanglan man ka og mga ex-marines may mo escort anang mangga ra man kada isud ana? Og mangga ra man ganina ibutang na sako ay di na ta kinahanglan mo gasto og malita mahal kay na malita. Og mangga ra man ganina nganong kinahanglan man kag mga ex-marines gyud nga dunay mga background day nga niadto gyud gubat sa Camp Abubakar. Ha nga mo escort anang mangga ra man kada isud ana. Dili kinahanglang isakay pag helicopter ka ng mangga. Unya inigabot dito mahigala tugpa sa chopper, sugaton mahigalang mali-malita ug mangga resuda na ngano isakay pa mangi bulletproof nga van nga mangga ra makadi ay. Kaluhon tani mga sugid dig paminaw kiniguban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Okay, point. ato nga balikan mahigala ning maong mga panghitabo kagahapon. Kay mao man to mahigalang schedule nila nga Senate Blue Ribbon Committee hearing. Pero mo lagi na si Mike Defensor, Secretary Mike Defensor, kanhi secretary, mo ni announce nangita bitaw ta mahigala sa kuan ako nalangan magani ko og live sa akong FB page. Kay ngano pagpirmiro ngayon nga masud na dito may Gilas Binyo nagkagubot man to inday ken nga dili na madayon. Unya miingon mahigala ang ilang Double Gem EDSA Garden Events Place nga gi-cancel na. So wa ta kabantay na binako na cancel na gyud sus daghan na may nag-live mo tong share na lang sad ko pagkahapon-hapon na. Medyo na ulahi ko kagahapon og share. Ining maong panghitabo kay mo lagi na nga ang kini mong Senate Blue Ribbon Committee hearings duha man gud ni manghigala lagi ka grupo ang Cayetano Black o kining Gatchalan Black. Ug unya kay duha man ka grupo mga higala duha pod ka Senate Blue Ribbon Committee. Ha, duha pod ka chairman. Nga pulos nag-angkon nga dunay legitimacy ang ila mahigalang grupo. So muna nga iyahay og himo mahigala og Senate Blue Ribbon Committee hearing.
na nakahimo na ni sila mahigalang Cayetano niadtong June 4 nga gubot ang Senate. So muna nga nakahukom sila nga dili na lang nila ipahigayon ang Senate Blue Ribbon Committee hearing didto mismo sa hawanan sa Senado kay magkaguliyang man ito. Mamunto ni tabo kaniadtong June 4 mga higala nga dili pasudlon to mga ex-Marines nga giiskulta ni Senator Pia Cayetano para makasud, nagkaguliyang. Yan nagduot sa June Vic Remulla. So sila na nilikay ang Cayetano Black mahigala nga dili na lang ipahigayon didto gyud sa Senate. Straight to the point. Nangita sila laing lugar. But naunsang itabuang kaning lugar nga ilang gi adto held unta ang Senate Blue Ribbon Committee hearing, nikalit ka ng adlaw ha, kalit po ka cancel. So nga nung naunsa mahitabuan, nakini atong istorya ini may gala ka ng real talk ba lang kita ha. Facts man ay mga kaigalaan nga doon na ipahigayon nga Senate Blue Ribbon Committee hearing unta dito. Unya, na-cancel man eh. Kay pagka buntag pa lang, medyo kisaw man kayo sa mga lugar, daghang mga pulis, dili ipadayon dito mahigala ang Senate Blue Ribbon Committee hearing, ang mga senador, mga kaigalaan matod pa, gipang hulgasad, nya di pasudlon. Nyadton tatong June 11 ang ilang Blue Ribbon Committee hearing, pero nag-work from home man ang Senado tungod sa security threats kuno, matod pa. Wag sila dag-anan mahigala nga Cayetano Black kay ang Gatchalian Black, sa ako nang gingon, og balaod may isgutan, mas gaan ang ilang basihanan iskumparar sa Cayetano Black, pero ang Malacañang naaman nila. Back up man sila mahigala sa Malacañang. Back up sila mahigala sa lower house, sila mo'y giila mahigala sa speaker. So, medyo alkanses na si Alan Peter Cayetano. Muna akong giingon, until today, karong buntag, si Alan Peter Cayetano pa mahigala maoy dunay dako nga legal backup mga higala nga siya mo'y Senate President. But karong hapon, doon na special session, akong forecast ani day, ilang magyud ang kuha na gyud, no? So dili na. Karon sa pagkakaron ang grupo ni Win Gatchalian mantinir lang sa silang Abilino case. Ha? Nga sila mo illegitimate base sa Abilino case, pero unyang hapon makakuha na sila mahigalag 13 at least or kinsa pa ila imo bali, naka na mingon ta sa matas balaod sila na gyud. Mo illegitimate mahigala nga kini niyang mudumala diha. But karong buntag pa lang si Alan. Ano sa intabua mahigala kaysa ko nagingon back up by the Constitution kini kang Alan, kini kang Win Gatchalian, ang back up niya kining Abilino case la gyud. Nga ang Abilino case mga higala obiter dictum ra. Kay miingon ang korte nga lack of jurisdiction sila ana. I-consider na may gala nga political question. So ang hitabo naghimo sila og Blue Ribbon Committee hearing ang kang Cayetano Black napoy ila mahigala sa Gatchalian Black. Niadtong June 11 another tato nga Blue Ribbon Committee hearing wa madayon. Kay gipa-work from home ni Win Gatchalian ang tanan mga higala nga mga empleyado, unya ang mga empleyado sa Senado hadlok man mga higala. Si Win Gatchalian may ilang gikahadlukan kay mao gyud back up sa Malacañang. Butang daghang mga pulis dito. Back up mahigala si June Vic Remulla nila. So nabutang nga si Alan Peter Cayetano mga kaigalaan balaod na mao iya mahigalang gisaligan. Pero ang puwersa tua nila ni Gatchalian. So ato madayon tumaong hearing gahapon unta, pero gahapon may ganang kaguliyang naman sad. Wa na handili na ang Senate maoy binyo, pero mao ni ang nahitabo kagahapon asa man to dong. Daghang tawo kaniyo, nay mga pulis nga to dito. Maintriga og samot ang mga tawo ngano pugnan mo ginila na nga kuan day. Og total ug wa makanay kamatuoran ay laing pug ninyo na pa kuan na lang nya himakak na lang unsa magaling. Og kanang ilang mga videos para nako no. Simple ra gyud because the government has all the resources. Kini klaro-klaro na gyud. The government has all the resources to check whether kanang mga videos and pictures nga gipresent sa mga ex-Marines o tinuod ba or dili. Naatanan. Mingon mahigala nga AI generated na, fabricated na mga pictures, masuta na to, base sa mga experts, mingon tang bakako na mga Marines. Pero kung kanang mga pictures authentic, na kana, lahi ng istorya ha. Kaniyo, naban sa mga audio dong, ditos gawas nga bahin, medyo, patindaghan ng tao, niya musuod na to sa Amy Marcos mga kagalaan, pero ilang gipugnan, inana mo rin nagkagubot na wala na, dili na ni Senate ha, pero inana gyapon ang nahitabo.
No? So mga tao maintriga gyud asa man tong naba ni say audio dong. Kada katong nagkuha na kani. Kani oh. Mo na ni hitabo oh. Okay. Kani mo na sa Amy Marcos pag-abot. Pagi-a, senador. Sen anong brand? Sen? Mo ni pag-abot ni Amy. Oh, wa pasudla. Papasukin ko no. Dili po pasudlon yun. So nihangyo nga musod, wa pasudla, ha? So mo ni nahitabo mahigalang ubang mga senador wa na mo tunga dito kay wa pasudla. So nya taud-taud ni issue dayon og statement ang Double Gem EDSA Garden Events Place. Mo na ni ang ilang kwan statement atong kwan ko ng statement nila dong names nakada dong atong basahon dong. Okay ni mo na ni mahigala. So ni issue na sa statement dayon anang adlaw ha nga mauna na mahigalang papahigayon sa Senate Blue Ribbon Committee hearing cancel. Mao na ilang official statement. Double Gem EDSA Garden Events Place respectfully informs the public that the scheduled Blue Ribbon Committee event at our venue will not proceed. Sa Bisaya pa, ang Double Gem EDSA Garden Events nga lugar may mopahibaw sa publiko nga ang naka-schedule nga Blue Ribbon Committee nga kalihukan niining maong lugar dili na mapadayon. We would also like to reiterate that Double Gem EDSA Garden Events Place has no affiliation whatsoever with the organizers, participants, or subject matter of the event. Sa Binisaya pa, musad nga ipahibaw, o gamang balik-balik nga ang Double Gem EDSA Garden Events nga lugar, wa ni siya'y kalambigitan, wa ni affiliation sa bisan unsa nga mga organizer, participants, or sa subject matter na ining maong kalihukan. Our role was solely that of an independent events venue provider. Ang among papel, maulang yun, ang isip independent events venue provider. We sincerely thank everyone for their understanding and cooperation. Among gipasalamatan ang matag-usa sa ilang pagsabot o sa ilang kooperasyon. Now, ang kitang tao mahigala nga kini ni ang klaro-klaro ba lang ba? Kaya di man tagusto mahigala ka na bang daghang pang likoy-likoy itong istorya na kapoy na kanin ana. Ako mahigala nagtuo ko o ako I believe nga kining atong mga listeners sa DYHP, RMN Cebu o IFM, ang mga Pilipino nga nagsunod sa itong programa dili ng mga bugo inday kinoy. So kini ang usa ka lugar nga nikalit og cancel. Makapangutan ka nganong kalit pag-cancel lay? Kana pareho na nang naaba mahigalay lugar mo abang kag lugar kay para sa kasal or mo abang kag lugar para sa birthday party kasamang kay. Nya kalit og cancel mo hatag-tag ngano man nga nakalit magka-cancel. Ha? Simple natural na mahigala nga mangutana ta nganong nakalit magka-cancel? Nga tuwa na gani abot nga sa Amy Marcos day. Bisa mo gani nga reserve ka na kalit mga higalag, magpa-reserve ka sa restaurant doon na ibsa ko sa kalamisa lang. Hibaon sa kang, explikaran sa kang ano na cancel na kalit. So kinay katingalahan yun. Ang mga tao, dili mga bugo, ikasabot mga tao na. Kunya ila pang gi-justify nga wa may labot ana, wa may affiliation sa organizer, participants, or subject matter. Ang amo rin ano nga independent lagi mi. Igo lagi mi mga konday. Nang hinaw ang Double Gem EDSA Garden Events Place. Ngano ka nga nang hinaw man? Sa kinsa nga naminaw na to karon, kung dunay usa ka lugar nga ato nang maayo ng pagkasabot nato, labig nag-abang na karon indekin. Kay private ko na ang lugar. Bika mo dihang naminaw nako. Kansil-kansilon lang kanang adlaw dayon sugot mo.
Na labi na mahigala na anang mga bisita na nang kuan. Doon na gid akong rason nganong nakalit na ginana. Ha? Usang klasiha sa pressure o kinsa ang nag-pressure nganong kalit nagikansilar mga sukit di paminaw. Istorya tag klaro ba? No, dilita ka nang atong puyok-puyokon bagyo mga tao nga mo na. Usa may nahuna-hunaan sa tag-iya. Ang tag-iya rin mo ini kansilar o kalit. Ang manager rin ni kansilar o kalit. Nga way mahigalay tawag sa outside forces. Musamot o kaintriga ang mga tao nga ngano man gyud nga pugnan man ang Senate Blue Ribbon Committee hearing. Ngano man gyud. Sumuna ang mga senador pag-abot niya ni Marcos, wala pa sudla ang mga tao ni Chan pahigala nga papasukin. Mara, kini nga mga panghitabo ni ani, nga dili gyud pasultihon ka ng 18 Marines, mukontradik ka na sa pamahayag ni Congressman Terry Ridon nga, nganong ika kon maginang malita nga ang suod sa malita manggar man? Nganong wagi pa man tagagubot nga manggar makadain ang suod ana? Pero unya na nato tiwason ni kasamang names ha. At ang tiwason unya taon. Patuhon man ta nga wa man kuman manggar may sud. Ug manggar man kay sud nganong magkagubot man nganong si John Vic Remulla ug kadtong mga Marines sila si Alan Peter Cayetano sa Spia Cayetano atong John 4. Ngani anak man kagubot dito sa Senate. Pasag dila na kay mahimo ng katawanan ngay manggar man kaday sud ana. Yagi tanay katawa mahigala pero standby lang una ato sa ipadangat ang RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon mosunod sa ato mga lokal nga mga balita ato ipadayon ni unya sa atong pagbalik mga kaigalaan. Publiko DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Now point. dunay nangutanan nako mga kaigalaan nga kinini ang pwede ba kuno sa di pa ta mohisgot sa paggasulti ni Alan Peter Cayetano nanay bag-ong developments ron. Pwede ba kuno indekin nga magpahigayon og Senate Blue Ribbon Committee hearing sa lugar dili sa Senate? Kana valid ba yun ang pangutana? No? Valid ba yun ang pangutana? Gumikan mahigala kay naandan nga tuwa gyud sa Senate no ang mga senators adto magsesyon adto mahigala magpahigayon og mga investigation pero ang tubag mga kigalaan ang legitimate nga Blue Ribbon Committee mahimong makaimbestigar bisag asa dapit mga sukid dig paminaw. Muna akong tubag ha. Dili lang sa kang Cayetano Black, ibutan ta karon kaning kang Gatchalian Black. Nasa ilang Blue Ribbon Committee na, sila na may mahimong legitimate. Kay tungod mga higala nga makuha ng leadership unya. Pwede ba silang mo conduct og Senate Blue Ribbon Committee hearing sa Cebu Indeken? Pwede ba? Ang tubag pwede. Pwede. Nga naman, nahitabo na kaniadto mahigala. Kay numdo mo katong pagkamatay ni dili man material mahigala nga naa gyud sa Senate ang tanang investigation. Pwede man nga ang committee moadto sa gawas sa hawanan sa Senado ug adto pahigayon og mga legislative inquiries. Kay kini ko mga Senate Blue Ribbon Committee makigalaan in aid of legislation magyapon eh. Ato lang explain mahigala kay naay mga gusto lang sad mahibaw mga sukid di paminaw. Katong gibuhat nilang Alan Peter Cayetano ilagi tong gidayon pwede ba to tubag pwede. Sama po silang Gatchalian panalitan karong hapon sila na maoy mahimo nga legitimate block. Makakuha sa 13 votes, ila na mahigala ang Senate Blue Ribbon Committee. Kung muingon ang Senate Blue Ribbon Committee dahil nga, muadto mi sa Cebu, kay tua mga higalay daghang anomalya dito sa flood control projects. Labi na naigo ko testino. Unya aron nga di na mo biyahe ang mga witnesses padong sa Manila, pwede ba nga anhi magkandak sa Cebu? Pwede. Naitabo nga dahil sa Kapitolyo na ay Senate Kwan, dito sa Ikotek na to. Sa Ikotek, doon nagipahigayon mahigala panahon kanumdaw mo pagkamatay ni Judge Martin Ocampo, year 2000 na. Pagkamatay ni Judge Martin Ocampo, ang Senate Committee on Justice and Human Rights, committee, maguna, kasi may chairman at the time, ang chairman sa Committee on Human Rights, mao si Rene Cayetano, Senator Rene Cayetano, papa ni Peter. Mao na chairman. I understand ang vice chairman ato si Barbers. Kinamdo mo pagkabatay mahigala ni Judge Martin Ocampo. Giimbestigar to og
nag-suicide ba dyan sa kampo dito sa Waterfront Hotel sa Mactan? O doon na ba yung nagpatay niya? Ni Aray mahigala sa Sugbo, di ino'y pahigayon. Reporter pa ka ito panahon na mahigala. Di ko kalimot, kaya reporter ta. Dito sa Ecotec, ang pagpahigayon sa Senate investigation. Manando na mo kayo nangutanan ako, ana, nga, pwede ba na, kuhan na, ang tuwag pwede. Dili man material mahigala nga sa Senate, yun. Bisan ang ilang grupo karon ni, kaya tinudoon na yung pag-imbestigar ba? Kining grupo ni Win Gatchalian, mahimo na silang legitimate o niya hapon. Kaya na nasa 13 votes. Ang ilang chairman sa Committee on Blue Ribbon, ug moingon nga moarimig Cebu, kay nabiktima sa Tino ang Sugbo, ni ay daghang involved din nga flood control projects. Are i-held ang Senate investigation, Blue Ribbon, diri sa may Ecotec. Ibutang ta duha ka hearing sa Cebu. Pwede ba? Tubag pwede. Sa muna akong tubag mahigala sa nangutana na to, kung kato ilang ibot ni Peter kay Tano gahapon, ug ila tong gidayon, pwede ba? Ang tubag pwede. Mao sa ning kang Gatchalian, kumaka himo na sila kanang klaruhon na gyud doon na lang yung investigation nga tarong ba. Kay kita mahigala bisan pa og mausab ang leadership sa Senate. Labi na kita sa Cebu. Gusto kita nga maimbestigahan ang flood control project because kita mo biktima din sa bagyong Tino. Muna akong klaro-klaro tubag ha kay para nga ma-educate sad ang atong mga kaigsunan uban. Kay kini ko itong komentaryo mahigala doon po iban nga mangutana di lang ako matubag tanan pangutana kay daghan kayo namang gud itong mga topic nga discuss pero doon na mo mga nag-chat nako mahigala no so ato lang gitubag nga kana mahimo nahitabo na ba na nga dunay investigation Senate investigation in aid of legislation nga gihimo outside sa Senate ang tubag na ay daghan hasta ang Congress day ang lower house kadaghana nga maghimo mahigalag inquiry nga ngadto sa lugar labi nag-asa na hitabo aron nga ang mga witnesses dili na mo travel og layo indekin. So kadaghan ang mahitabo. Ang akong example ana mahigala Senate Committee on Justice and Human Rights, ang chairman at the time si Rene Cayetano, papa na ni Alan, Renato Cayetano man today. Year 2000 mo na pagkamatay ni Judge Martin Ocampo. Ang iyang kauban na to, mao to si Senator Barbers. Sila, diari sila sa Ecotec, dili nila gipahigayon ang Senate Investigation in Aid of Legislation pagkamatay ni Judge Martin Ocampo. So muna akong tubag sa pangutana nga pwede ba di ay ang tubag pwede no dili maguna pasabot mahigala nga kwan do na may mo extend maguna mabita na kanang immunity from libel suit ang mga senators it doesn't mean nga adto lang ka sa Senate ana mo sulti nga immune ka from libel even if adto ipahigayon sa tawi-tawi ang Senate inquiry or congressional inquiry in aid of legislation extension na sa imong trabaho so during sa Senate inquiry or legislative inquiry, congressional inquiry mga higala nga paghimuon immune from suit gihapon ang usa ka legislator mga sukit dig paminaw on libel niya nang panahon na. Dili pasabot nga ngadto gyud sa Senado kana mga kahigalan. So man akong tubag sa nangutana mga higala nga about ana. Pero atong isgutan no taon mga kahigalaan kining kang Alan Peter Cayetano nga pag sulti mahigala, himo nag-statement nga mo step down na siya. Isip president, tuman niya nasuta mga kagilaan nga ngiyang mga kaubanan, ato na, nabira na mga higala, speakers, usan ini, nabira na. Ato nga balikon karong taon, ato nga taga-pagtaga naman lamang pipila ka mga pahinumdum. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now, si Senator Alan Peter Cayetano, ni hold the line good siya. Until such time, sa iyan ang giingon, nga once naan na mo 30 numbers, willing ko mo give up sa akong posisyon. Batwa pa gani, dili sa iyang gipugnan mahigala ang iyang posisyon as Senate President. Sakto ba ang tubag correct? Nga naman, siya may naa sa kinini ang dunay legal basis nga posisyon. Lisod ba sa kay ilugo na nagkalit mahigala sa huyang nga basis. Kinalam kag 13 votes. Unya dunay mangilog 12 votes lang mga kagalaan. Imong i-give up ikaw mo na ay title ikaw mo oy dunay dakong katungod niya ikaw mo na hadlok hinuon sa ibutan ta na alang gyapon katungod nga gamay, ha? Nga mao si Win Gatchalian. Pero unyang hapon makakuha naman sa 13 votes, okay na. Muna akong komentaryo, klaro-klaro ba lang, no?
13 man yun ang gikinahanglan kay 24 senators man. Ang majority is 13. Wa man sa kakuhang win gitsalyan. Ang man mahigala nga ang trust na aman ni Cayetano. Unya di ko na lalim ang pagkuha sa 13. Wa guna sa manghulga mahigala ro makuha ng 13. Gihaguan ko na mahigala si Bato mahigala na sakripisyo ko na nag katambling-tambling mahigala ginagana. Aron nga makuha lang ang 13 votes. Mailog nila ang leadership sa Senate. Lisod kayo og si Alan Peter Cayetano mo una-una day resign day. Nga di ba lalim ng pagkuha na sa 13 votes. Unya tan-aw niya iya mga kaubanan hugot pa. Wala pa'y number ang pikas. Pero ingon si Alan Peter Cayetano nga once magkakuha mo og 13, di ko maglangan. At as iyang gi-fight ang kutob mahigala sa iyang katungod nga iyang ipaglaban. Karon confirm naman nga doon na mahigalay ni Bali kanto kan Chis Escudero. Siyempre kini ko mga senators. Kini klaro-klaro lang gini istorya ha kay lisod man kay nga ato pag atik-atikot ang mga tao Manang ato mahigala real talk yun. Kana mga senators, grabe man kay na karon ang ilang tag-ubor. Bisag kanto Chis Escudero, di ba sa kamutuo to day nga kanto sa si Kiko Pangilinan ng lingkod-lingkod sa dito paabot-paabot nya. Wa gyud sila gipaabot. Kasabot na silang tiniksanay na tundaan nya padong na ko diha. Ya kanto po sa Chis mahigala di sa tamutuo nga wa gyud to mo kortesil lang sa pananghid ni Peter day. Maingon to nga na di gyud mada kinini ang sa ilang tawag si Peter Cayetano di gyud mada ang pressure. Grabe gyud. So adto lang ko speakas. So lahi-lahi mga higala kay si Jinggoy lahi man pod ang iyang baruganan. Si Chis lahi pod. Doon na may tagsa-tagsa ka mga hinungdan yun. Nga no mga higala nga mo na ilang desisyon. Og imong presyuro na lahi-lahi man gud ang level sa ila mga higalang kinini ang pag withstand anang pressure. Sa ako na lang giingon kana si Chis may gala usapod nga naka hatag ana mga kaigalaan og kuan gyud maka appeal sa imong desisyon kasama kay imong pamilya, labaw na imong asawa. Kanang mga tao sa imong palibot, kanang imong circle og moingon bahalag mga preso kumbati. Nya karon og si Heart Evangelista, di man kay ta magkatuo nga moingon tug bahalag mga preso. Umingon sa Heart Evangelista, preso ka gani, dadi na ko dito. Kabaho ang presohan, di gyud kong bisita. Labi pag maingon nga, masuri-suri ko anak ko, basawa ka diri na. Ato ko sa gawas, masuri-suri ko ako. So, kana mahigala, di po na lalim sa pahat ni Chis Escudero. Muna-huna man siya nga, may parihan Jinggoy, mahigala nga, total Jinggoy, nakasuway naman presuhan. Ikaduha, ang asawang Jinggoy, mga kaigalaan, medyo mosimpatiya man mahigalag, asa siya maadto. Nakining kan Chis, kay batanon ra ba? Unyawa na kadiha, di mo lang kag maghuna-huna sa kaki. Ikaw kuno ke. Imong asawa si Heart Evangelista, masugot kang mapriso ka, nya mula aglaban ng iya. Natural na nga appeal na sa imong mga decisions. Appeal na sa mga decisions. Animal, nakakita gani picture mahigala sa kasiksi anang Heart Evangelista, nya mo lang biyaan. So katong gan Chis mahigala kasabot na tudaan tong pikas pod. Mao po din kan Joel. Kini pamahayag ni Joel atong gibasa na daan. Permiro niya pamahayag di pod pwede nga himuon tong pansingbag. Anas Joel. So hold the line pa sila. Kung ikaw may Senate President, ikaw mo i-leader ang magmuuna-una kag retiro nga imo mga tawa pa day. Kumbati pa sila. Ngilad man na sa ka-leader nga ikaw na hinuon nagunang-unag atras. Muna ka ng Peter Cayetano, sakto na iya. Tanaw niya may gala nga kumbati pa, iya yung gibarugan. Kaya parang ganas gira mga sugit di paminaw, kangilad basad o ikaw mo ay team leader karon ngadto mo sa panggubatan. Nya ikaw nga, commander, ikaw may nuon nagdagan. Ni withdraw ka nga, paman mo withdraw na mga tao, andam paman makikumbati. So, pagtanaw niya nga naanay numero, mo na daan man niya ang gingon. Once na namoy number 13, dili ko maglangan. Iya naman ang gisulti daan ni Cayetano. Unya, kadugayan mahigala na namang sila ni number, confirm naman. Kato pamahayag ni Joel Villanueva, iya po na mahigalang pamahayag mga sugiting paminaw. Kaya pagdakop ni Jinggoy, sunod man dakpon si Chis o si Joel.
So ilag ito ginahunag maayo. Unsaon tani? Muna nga, ang pamahayag ni Joel na basa na natundaan. Ato na ni-discuss kagapon, ako ibalik ninyo ha. Kaya ba na ka nga, okay na o doon na special session ni patawag, muadto ta. So meaning, Clarix na dahi nga, makurom na gyud klaro. Kaya ika-13 naman siya. Malagmit ang ubang mga senators, mo appeal pod mahigala sa session, kay special session man na. So bisan pag di mutungang uban senators, yung mutunga na mahigala daan ang 12, mutunga si Joel, wala na. Sila na mo illegitimate. Kanya ito ang prangka-prangka na pag-istorya under sa balaod, ha? Nana nilang 13 senators, sila na mo illegitimate yun nga leader, ila na ang rinda diha manghigala sa Senado. Pero kanang dusira nga, magsalig sa Abilino case, di lagi, lisod lagi ito kayo. Imo yung ipugos pagpahaom, muna nga, ikaw law student ka niya, mubasa ka sa Abilino case, ipahaom ni Mugtuyo, purbida, kalisura gid kayo. Ha? Ang lingo-lingo ang law student mo, basa dahil nga, saan mo na ato i-apply nang di man ma-apply? Nakikinigo na tas kahangina na minaw ba na to tanan. Hasta mga estudyante sa Bugasya na minaw na to. Hasta may padong take bar. Masaag sila kung atong muna ako di ko musakay sa Abilino case. Ingon ako nga na sila basis pod pero ang basis ni Gatchalian ikumpara ni mos basis sa Cayetano mas bugat ang Cayetano. Amo ni tinuod. Plangka-plangka na pag-istorya. Pero karong hapon na sila 13 votes bugat na ang basis ni Gatchalian. Siya na mo legitimate. So sakto po ng Peter nga karon tan-aw niya nga kuan na una-una na siya mahigalag resign. Ha? Kaya kanina pamahayag ni Joel Villanueva, mabasa naman mo daan nga, na. Mauna ni. Tanaw, balik lang ko mo ang video ni Joel Villanueva dong. Kanina, okay, sige, ito minaon. Magkaroon ng special session, tutuparin po natin ang ating sagradong tungkulin sa ilalim ng ating saligang batas. We will be there. Okay. So, kanaan ha, we will be there. So, meaning, makakuha na yun o quorum, ika-3 siya. And I understand, ang uban nga mga senators, malagmit mo appeal po sila kay special session naman na. Pero even if the Cayetano Black will not attend the session, the fact that Joel Villanueva has already expressed his intention to join the session, that means nga makakuha sa quorum o maka-elect na sila o proper yun under the Constitution o klaro nga Senate President. Kaya kanagong quorum mahigala nga ordinary business sa Senate, lahi siya nga quorum sa mag-elect o Senate President mag-elect o mga officers na nasa Article 6, Section 16, Paragraph 1 sa ato 1987 Constitution. Rule 2, Section 2 sa Senate Rules, mga higala. Rule 15, Section 44 sa Senate Rules. Straight to the point. Muna nga alanganin kayo ang Abilino. Ako lang ang ginana mahigala nga dunay basis pareha mas bugat ang Cayetano si Gatchalian dili kay bugat. Kay di pag-unsa mga kagilaan, ato na sa damang higalang itimbang-timbang ng ilang mga basis. So, pagtanaw ni Cayetano, to na, si Joel Villanueva, ni sakto na iyang gibuhat. Na naman sila 13, ni una-una na siya mahigalag, give up sa pagkakaroon. Ang iyang letter ni Cayetano mahigala, iyang suwat mga kagilaan, atong basahon ni Dong Nems. Kani, mo ni siya. Okay, atong basahon mahigala. A grateful heart, an unfinished fight. Usa kuno manghigala ka mapasalamaton nga kasing-kasing o usa ka wa pamahuman nga kumbate. Straight to the point. Wa pamahuman nga fight, mga sukid tig paminaw. Miingon siya mga higala, migamit siya og Bible verse isip opening nining iyang statement. He has shown you, O mortal, what is good, and what does the Lord require for you? To act justly, to love mercy, and to walk humbly with your God. Iyang gikot mahigala ang Micah chapter 6, verse 8. Ingon si Cayetano, mga kaigilan, let me begin by saying that I am grateful to God, who in His providence saw fit to entrust me for a season with the burden of this office. Sabi na saya pa, akong sugdan pinagis pag-ingon nga mapasalamaton ko sa Ginoo nga pinaagi sa gasa sa kahitasan. Gisaligan ako sa usa ka higayon sa kabugaton
ning maong buhatan. I never held it as a prize to be kept, but as a weight to be carried in your service. For that trust, his and yours, I give thanks. Mato pa niya. Wala ko moisip aning maong posisyon nga premyo, apan usa ka bugat nga responsibilidad diha sa pagserbisyo, sa maong pagsalig, nagpasalamat ako kaniya o kaninyo. Mao ni mahigala ang giingon, no? Sunod, ingon siya, when we were declared to be the new majority in May, many only gave us a week before we were all replaced. Matod pa niya mahigala. Dihang napili kami nga bagong mayorya na tumayo, daghan ang nihatag lang kanamo ug usa ka semana. Sawa pa kami gihulipan. I said then what I say now. Matod pa niya mahigala. Niingon ko og akong usbon karon. It is not how long you live, but what you do with the life you are given that counts. Personally, I would rather have held this office briefly and used it for something true than held it for years and used it for nothing. Kuyaw sa niya pamahayag day. Kung sa ako lang, dili na ko iksapayan kung unsa ko kamubo, nga naghupot ko ning maong opisina, apan gigamit nako alang sa kamatuoran kaysa magpabilin ko sa opisina sulod sa pipila ka tuig apan walay nahimo nga maayo. Matod pa niya mahigala. Ug unya kinini ang and so let me thank those who stood with us when standing was the harder path. Matod pa niya. Nagpasalamat usab ako sa mga tawo nga naibarog kauban ako sa mga panahon sa kalisdanan. Di ko nilalim ning part mahigalang kay Tanosad, no? Ay kinigom mahigalang Senate ka unya, Senate President ka ang kontra Malacañang, bida, lisura di gimalalim. Pero di masagod maayo mga higalang ang Senate mahimo sang rubber stamp. Independent kinang Senate. Unsa pagka-independent aning kalakiha og sunod-sunod lang tanan sa Malacañang mo na problema. Pero mo na gibalugan ni kay Tano mahigala. Nagpasalamat ko, matod pa niya mahigala, sa mga tao nga nibarog uban kanako sa mga panahon sa kalisdanan. Matod pa niya mga kaigalaan, you choose principle over power and position, and you paid for it in ways the public may never fully see. Matod pa niya mahigala. Inyong gipili ang prinsipyo kaysa gahom o posisyon, o gibayran ninyo kini sa mga pamaagi nga dili na makita sa publiko. Di na makita sa publiko giunsa mga higala ng kuana. Okay. I would like to honor the deep personal sacrifice of Senator Jinggoy Estrada and his family. Matod pa niya mga higala. Gidayeg na ko ang sakripisyo ni Senador Jinggoy Estrada o sa iyang pamilya. He stood his ground, and Senator Rodante Marcolita for not bowing to pressure even when the threats of arrest has been coming from all sides. Matod pa niya. Gibalugan ang iyang ang alang kaniya nga maisakto si Senador Rodante Marcolita sad nga wala gyud mo bigay, wala gyud mo bawo mahigala sa mga pressure o bisan sa mga hulga nga siya maaresto. Maisugon ko ni barog mahigala sa Marcolita iya sang gipasalamatan. Daghan nga mga hulga sa nagkadaiyang mga coming from all sides, di man kanaday. Gikan sa nagkadaiyang mga grabe ka kon lain nga mga hulga matod pa. Unya, I will not forget and I will not let it count for nothing. The struggle for a better Philippines, for truth, does not end here. It has only just begun. Mga kababayan, we carry it forward together. Matod pa niya mahigala. Dili ko kini malimtan o dili ko makatugot nga kini maanugon lang ang pagpakigbisog alang sa mas maayong Pilipinas, alang sa kamatuoran, dili matapos dinha apan nagsugod pa lang. Mga kaigsunan, mag-uban kita sa pagpadayon sa atong mga katuyuan. Straight to the point. Atong pang Alan Peter Cayetano mahigala. Unya, medyo taas-taas man ang iyang sulti nga kuanday, taas-taas ng iyang kuanda. Okay.
ato na siguro ilaktaw-laktaw ning uban tag-as naman kayo aman tong iyang mga sulti nga kwan. Sige. I will be honest about what I feel, mato pa niya. Ako matinud-anon mahigala sa unsa gyud ang akong gibati, mato pa niya. I am not saddened by the loss of a position that was never mine to keep. What saddens me is harder to say. It is to watch our country slip toward darkness, to see our people suffer, and to hear some begin to say there is no hope. Walang pag-asa, paulit-ulit na lang ang korupsyon, pare-pareho lang sila. And there is something harder still to, matud pa niya mahigala, to accept. Mahirap tanggapin na may mga nagsasabing mulat sila, mga aktivista, lalo na ang nasa gobyerno o media, na nagtutulog-tulugan para masabing hindi nila nakikita ang korupsyon o ang mga mastermind. I am sad that so many in our government are willing to look away from corruption when looking away is convenient, to trade the people's right to truth for a season of political advantage. That is the real loss, not a gavel but a conscience. Straight to the point. Matod pa mahigala ni Cayetano mga kaigsunan, no? Iyang gibutyag mahigala nga kinini ang magmatinud-anon siya sa iyang gibati, o matod pa niya, wa ko mag-uol sa pagkahanaw sa usa ka posisyon nga dili maako hangtod sa hangtod. Matod pa niya mga kaigalaan, mao ni ang giingon nga matinud-anon ko, kini mao nga maglantaw ang masa kapasubo nako, maglisod ko sa pagsulti. Kini mao nga maglantaw ko sa nasod nga nagpaingon ngadto sa kangitngit, magtan-aw sa atong mga kaigsunan nga magantos og makadungog kanila nga hinay-hinay nga makaingon nga wa natay paglaom. Straight to the point. Mo ni nakapag-uol ko niya mahigala nga mura bitawg ang mga tao makigilaan maghunahuna ron, magtan-aw ka sa sitwasyon ron, makaingon ka mura wa na magitay paglaom siguro ani. Og mauhon ni mga sukit ti paminaw. Murag mawad-ag paglaom ba. Pero sige lang, kumbati lang. This was never about the Senate presidency. From the very beginning, it was about the truth about the flood control funds, the billions meant to shield our towns and our families from waters, the protection that was paid for and never came. That is the fight that began all of this. One side wanted to bring it out, the other desperate to keep it covered. And it is a fight that we intend to continue, no title or position required. Matod pang Alan Peter Cayetano mga higala. Walay iyang gibutyag mga kaigsunan nga kinini ang wala na'y paglaom mo ni ang kuanan niya, no? Ang iya mahigalang gisulti nga dili ni about sa Senate presidency. From the very beginning, it was about the truth. Gikan pas pagsugod mahitungod dis kamatuoran. Ang kamatuoran mahitungod sa flood control funds sa billions nga maunta mahigala maoy mo protektar sa atong mga lungsod o sa atong pamilya gikan sa tubig, proteksyon gikan mahigala, proteksyon gibayran nga wa mo abot. That is the fight that began all of this. One side wanted to bring it out, ang usa ka habig gusto mahigala nga mapagawas ni, the other desperate to keep it covered. Ang uban mahigala gusto nga kubiran, gusto tabunan, na ay gusto mahigala nga ipagawas ang kamatuoran, na po uban nga gusto mutabon. And it is a fight that we intend to continue, no title or position required. Maatod pa niya. Mao ni ang tinud-anay mga higala nga kumbati nga atong i-continue. Mao ni ang kamatuoran nga angay na itong ipadayon mga sukit di paminaw. As for the Senate, there is real work waiting. I will be among the first to back measures before us to help Mindanao rise from the earthquake. So, iyang gisulti na may tungod sa Mindanao, may gala. O niya, daghapan siya mga gipangsulti diri, alita sa sunod. Okay, doon ay mga priority measures. Mao ni mahigala. O niya, diri sa unahan, atong tanawon kitaas kayo na iyang gisulti. The Senate is far larger than the individuals who pass through it. Larger than the gavel, larger than any title. It is one of the load-bearing pillars of our democracy.
that chamber where power is meant to be checked before it concentrates. Mao ni ang gisulti mahigala no nga dili ni mahitungod lang sa binagsa mga higala kundili ang Senado is far larger. Mas dako pa mahigala sa mga personal o mga tagsa-tagsa mahigala nga kuan dinha no. We have said from the first and we maintain still that what was done on June 3 was done without the quorum of the Constitution requires and was for that reason void. So iyang gibalugan mahigala nga katunay tabo tong Hunyo 3 kadto mahigala ang ilang giilog ang Senate nga 12 ra sa kabuok dito mao nahigihimo to without a quorum matod pang Alan Peter Cayetano. He is speaking, he is referring to the quorum kung mag-election of officers, no? Iyon niya void to. That is not bitterness. It is a constitutional conviction and it remains where it belongs before the court. Matod pa niya. The deeper concern was never the count alone. It was the hand that reached into this chamber from outside it. Matod pa niya. Dili mahigala ang pinakalawom nga concern, dili lang ang ihap manghigala sa pila ka buok. Kundili ang kamot nga niabot mahigala dito sa Senado gikan sa gawas. Mao na ni ang mga kamot mahigala nag-apil-apil sa Senado. The independence of the Senate is not a courtesy the executive may grant or withdraw at will. Kini mahigalang pagkagawas doon sa Senado, dili kini kortesiya sa executive nga iyang ihatag or iyang i-withdraw. It is a wall the Constitution built on purpose. Usa kini mahigala ka pader nga ang Constitution mismo mo'y naghimo nga dunay katuyuan. Kanang pagka-independente sa Senate, but pasabot ni Senator Alan Peter Cayetano, dili na kay under the dictate ka sa Malacañang. Ang Malacañang may magbuot ug karos aka hatagan karos bawion dili. Ang Constitution mismo, it is a wall the Constitution built on purpose. Buti pasabot may ang Constitution may himo ni ana. Nagtukod niya na nga dunay katuyuan ngano nga independent ng Senate. Ato na discuss may galabat ako lang tiwasan o discuss while I'm reading the statement of Alan Peter Cayetano, no? Yan ingon siya, we disputed only the manner by which it was done. Give the Senate a proper vote with a true quorum and we will respect its result. That is all we ever ask. Matod pa niya. Hatagi ang Senado sa saktong buto, dunay tinuod nga quorum, o among respetahan unsay resulta. Maura na ang among gipangayo. Matod pang Alan Peter Cayetano. The arithmetic has changed. The Constitution has not. Matod pa niya. Kining arithmetic mahigala mahimo nang mausab. Apan ang Constitution wa. Straight to the point. Miya matod pa niya. And now, after speaking with Senator Joel Villanueva, matod pa niya, og karon human kami nag-istorya ni Senador Joel Villanueva, it appears our colleagues on the other side will soon have the numbers to elect a new Senate President. So, naklaro niya, nakita niya, nga ang atong mga kaubanan nga tua karon sa laing grupo, doon na sila number nga mag-elect, nga magpili og bag-ong Senate President. So, human ni Cayetano day, matupan niya, human mi nag-istorya ni Joel Villanueva, naka-heart-to-heart talk sila mahigala, nakita na niya, nga ang atong mga kaubanan nga tua sa pikas nga habig doon na sila numero aron pagpili og bag-ong Senate President. I will not stand in the way of that vote. Maato pa niya. No leadership in a democracy is ever permanent. Every office we hold is a loan, never a position. To whoever this chamber lawfully elects, I extend my congratulations and my cooperation in advance. Matod pang Cayetano mahigala. So, yan nakita, doon na sa numero. So, yang gibutyag mahigala, inigkapili na ni ini. Matod pa niya, kinigong opisina makikilan, di permanente. Labi na sa demokrasya, ang atong opisina nga atong gunitan o samalan ni kahinuwaman. So, to whoever this chamber lawful elects, kinsa man gani ang mahimong mapili lawfully, pinasubay sa balaod, I extend my congratulations
and my cooperation in advance. Mato pa niya, ako nang gi-extend ang akong pag-congratulate o ang akong pag-cooperate in advance. Okay, ato sa ato i-live sa kadali kay maro nagsugod na kuan sang Senate. Be, gamay lang. Asa man to dong? Sige ko no dong. Amo na niyo, di gibahapunan dai karon ng buntag. Wa ni pahapon eh. So at least ni-resign si Alan Peter Cayetano Mahigala. Ni magsugod na ron dai mga kaigalan ng sesyon o magsugod na may elect. Gideklara na. Sige. Naato dai ang kuan dong. Sige ko no. Pwede nang ma-play na to. Mo connect lang ta dito sa kuan. Armin Manila o sa baka. Okay na? Sige, kini. Larga. Mo na ni, buhawa gyud. Kuno pagipa. Join us. Buntag lang gyud. Wa na gyud pahapon ni de. Okay, standby sa Senate Mahigala. Sige. Mo na ni mga kaigalaan ha. Okay, go kuno dong. Hereby called to order. Let us pause for a minute of silent prayer. Yung may family. Mo na ni. So napili na si Kwan. First, bachelor, senator. Hindi ba pretending? Mami mo nila. Diyan na. Diretso na. Yeah, kompleto na. Okay. Please raise your right hand and repeat after me. I state your name. I, Sherwin Gatchalian, Having been elected to the position of Senate President, having been elected to the position of Senate President, do hereby solemnly swear do hereby solemnly swear that I will well and faithfully discharge, that I will well and faithfully discharge to the best of my ability, to the best of my ability the duties of my present position the duties of my present position and of all others I may hereafter hold and of all others I may hereafter hold under the Republic of the Philippines, under the Republic of the Philippines, that I will support and defend that I will support and defend the Constitution of the Philippines, the Constitution of the Philippines, that I will obey the laws, legal orders, and decrees that I will obey the laws, legal orders, and decrees promulgated by the duly constituted authorities, promulgated by the duly constituted authorities, and maintain true faith and allegiance and maintain true faith and allegiance to the Republic of the to the Philippines, Republic of the Philippines, and that I impose this obligation upon myself voluntarily, and that I impose this obligation upon myself voluntarily, without mental reservation without mental reservation or purpose of evasion. or purpose of evasion. So help me God. So help me God. Congratulations, sir. Thank you. Thank you. Congrats. Oh. Okay, so Senate President Win Gatchalian mo na gyud ang senador, Senate President karon. Mo na say klaro. Konstitusyon na. Na naman, kumpleto naman sila. Tracy. Wala na dili na katong Abilino case lagi ko na to mantinil lang sa tusamtang wa pa. Na gyud oh. Tunga man sila mga senators. So Tracy na sila kani tunga na si Joel Villanueva. Wa gyapon ang Cayetano Black, no? Wa ang Cayetano Black pero Tracy na sila. Majority Kulong na. Leader. Okay. Mr. President, just put on record as well that you have been ably discharging your function as Senate President Pro Temp and Acting President since your election in June 3, 2026. We'd just like to extend our congratulations on your elections as the new Senate President. Thank you very much, Majority Leader. Thank you, Mr. President. Mr. President, now we would like to move that we proceed with the election of the Senate President Pro Tempore. Kana. I so Sakto. move, Mr. President. Is there any objection? Hearing none, the election of the Senate President Pro Tempore is in order. May I ask may we recognize, Mr. President, Senator Ping Lacson for the nomination? We recognize Senator Ping Lacson. Thank you, Mr. President. With your honor's ascension as the fourth Senate President of the 20th Congress of the Republic of the Philippines, your previous post as Senate President pro tempore is now officially vacant. May I therefore nominate Senator Vicente Soto III to the position of Senate President pro tempore. Before I make my motion, Mr. President, I think I will be remiss of my duty and responsibility as a senator, colleague, and friend if I didn't thank
and commend our two distinguished colleagues, Senator Chis Escudero and Senator Joel Villanueva, for responding to their higher calling for this chamber, our beloved institution known as the Philippine Senate. Higher than their friendships, their affiliations, and every individual member of this body, even higher than themselves. I would also wish to put on record that I intentionally and voluntarily relinquished the chairmanship of what is known or most or often referred to as the most powerful committee, the Blue Ribbon, for two primary reasons. Number one, I am tired of losing old friends and creating new enemies. And number two, there are other colleagues who are equally, if not more qualified than this humble representation to take on the job. If there were no takers, I was willing, albeit with a heavy heart, to retain and continue sitting as chairman and resume a duty that I am morally and obligated to perform. With that, Mr. President, I move to nominate the position of Senate President pro tempore, Senator or the Honorable Vicente Soto III. I so move, Mr. Chairman, Mr. President. Thank you. Thank you. Majority Leader. Thank you, Mr. President. And just to give a short manifestation, Mr. President, I'd like to have the privilege to second the nomination of Senator Vicente C. Soto III as the Senate President pro temp. I was his majority leader in all three times he was elected as Senate President. It was an honor for me to be his majority leader. He used to call me Major as the major in the plenary. But I can say from experience that he's second to none when it comes to knowledge of our institutional rules, traditions, and processes. He's what we need in the Senate leadership today. Someone who will protect the stability of the Senate and uphold the rules that give this institution shape and direction. Therefore, I would like to second the nomination of Vicente C. Soto III as our Senate President pro temp. Mr. President, there being no other nominations, I therefore move that we close the period of nomination and proceed with acclamation. We therefore close the period of nominations and proceed to the voting for the Senate President pro tempore. Those who are in favor say aye. Aye! Those who are not in favor say nay. The ayes have it. Congratulations to our new Senate President pro tempore, Senator Tito Soto. Pakpak. May we proceed, Mr. President, with the oath-taking of... May we proceed, Mr. President, with the oath-taking of the Senate President pro tempore. Okay, so mo na gini ha? Mo na gini ang kwan. Mo na gini ang klaro na. 13 naman sila. Klaro na under the Constitution. Bahala giunsa nila pagbilas Joel o si Chase, giunsa nila pamaagi, pero at least 13 na sila. Mo na klaro. Kay lisod kitong abilino mahigala por bida. Layo kay ipugos ni og suod mga kagalan. So manumpa ron Tito Soto samtang manumpa to sa padangat na pipila ka pahinomdom standby. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Itong i-explicar mahigala unsa ni mga panghitabo ron, wala pa butag yun niyang hapon ang sesyon, buntag sesyon dayon, ha? Wanay daghang kwanday. Usap pa lang hinunang-hunag balik na pong Joel. So tuwa na mahigala, no? Okay, ato nga balikan mahigala ang Senado. Okay dong. Okay, muna ni. Others I may hereafter hold And of all others that I may hereafter hold, under the Republic of the Philippines, under the Republic of the Philippines, that I will support and defend the Constitution of the Philippines, that I will support and defend the Constitution of the Philippines, that I will obey the laws, legal orders, and decrees that I will obey the laws, legal orders, and decrees promulgated by the duly constituted authorities, and remain true faith and allegiance to the Republic of the Philippines, and remain true faith and allegiance to the Republic of the and Philippines, that I impose this obligation upon myself voluntarily, and that I impose this obligation upon myself voluntarily, without mental reservation without mental or reservation purpose of evasion. or purpose of evasion. So help me God. So help me God. Congratulations. Thank you very much, sir. Thank you, sir. Okay? So elected na mahigala si Subiri.
Ang mga komite ba ilan ang gipang kuan? Gipang apod-apod. Subili Committee on Rules. Election ng committee, chairperson? Election ng committee chairperson. Okay na si Cheese Mahigala o si Joel Villanueva mula nakaginhawa-ginhawa na sila. Ata Joel ila ba ng choice mga kagalaan no? Di po lalim ila nagian. Yes. Oh, do you have the list? I don't have the list. Majority Leader. Yes, Mr. President, we're about to elect the members of the different committees so that we can buckle down to work, Mr. Correct. President. But I need just a 1-minute suspension to get the list from the staff. 1 minute suspension. Okay, 1 minute suspension Mahigala. Samtang suspension pa magpahinumdum sa taga-Mayki ato sa pahinumdum ipahimuslan ang panahon nga suspension pa dito sa Senate Mahigala ato i-discuss kung taon ang dugang pa mga panghitabo dito. Standby lang una, human lamang pipila ka mga pahinumdum. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the So ang point. Senate President mauna Mahigala si Win Gatchalian, ang Senate President pro tempore si Senator Vicente Soto na mga sukit nagpaminaw. Nya dunay eleksyon sa mga nagkadaiyang komitiba. Tumalikan ang Senado, standby. Okay, proceed kasama ni Muel. So noted. Thank you very much, Mr. President. And upon the instruction of the chairperson, Senator Erwin Tulfo, I manifest the designation of Senator Kiko Pangilinan as vice chairperson of the said committee. Is there any objection? Hearing none, manifestation is noted. Mr. President, I'd like to also move on the election of members of the Committee on Social Justice on the part of the majority. The chairperson is Senator Erwin Tulfo. The vice chairperson is Senator Risa Ontiveros. And the members are Senator Kiko Pangilinan, Senator Manuel Lito Lapid, and Senator Rafi Tulfo. Is there any objection? Hearing none, the motion is approved. Mr. President, I move to elect the members of the Committee on Energy. The chairperson being Senator Erwin Tulfo, Vice Chairperson Senator J.V. Ejercito, members Senator Risa Ontiveros, Senator Bam Aquino, Senator Lito Lapid, and Senator Rafi Tulfo. We still need 2 members of the majority. I'll wait for the chairperson to give me the names of the 2 additional members. I so move, Mr. President. Is there any objection? Hearing none, the motion is approved. Thank you, Mr. President. Mr. President, I move that we elect the members of the Committee on Trade, Commerce, and Entrepreneurship. As chairperson, Senator Bam Aquino, and as members, Senator J.V. Ejercito, Senator Cheese Escudero, Senator Manuel Lito Lapid, Senator Kiko Pangilinan, and Senator Rafi Tulfo. Is there any objection? Hearing none, the motion is approved. Mr. President, I move that we elect the members of the Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes. The chairperson being Senator Francis Kiko Pangilinan, and members Senators Risa Ontiveros, Senator Ping Lacson, Senator J.V. Ejercito, Senator Bam Aquino, Senator Lito Lapid, and Senator Cheese Escudero. I so move. Is there any objection? Hearing none, the motion is approved. Yes, for minute suspension, Mr. President. 1 minute suspension. Okay, another 1 minute suspension mga sukintig paminaw anay tabo dito karon sa Senado. So dunay pag-usab sa mga komitiba mga kaigalaan ug unya ang Senate President balikon ako si Win Gatchalian. Siya na maoy Senate President under the Constitution. Kay 13 naman kabuok. Wala na ilalis ana mga higala. Di na kinala mo gamit og abilino case ha.
Kini mga kailan, prangka-prangka pag-istorya, back up by the Constitution na sila. Bahala, giunsa nila pagkuha si Joel o si Cheese. At least Joel o Cheese, may kailan murag, okay na po ilang mga naong. Si Joel taon, mga kailan murag, di malalim mo na stress taon po si Joel. So, sa ako nangingon, di lalim ng iyang naagian sa mahigala, ha? Muna nga, lisod sad. Sa ikaw siguro mabutang sa side ni Joel o ni Chase por bida. Paet sa ng sitwasyon na. Standby, humalamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Wa point. pa gyud mga higala, wa na gyud mapaabot pa nga unyang hapon pa. Sa pagtan-aw nga o kana o kinabuntag sugod na dayon. Ha? Kay mahapunan pa ni kasamang kay mausab ang unahunan Joel Villanueva di mo dayon. Balik na sa kadusi na pagkabuok na. Wa na, questionable na sa. So karon wa na question mga kagalaan. At least na gyud majority na new majority na gyud sila. Si Win Gatchalian. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, unya sa pikas gabahin mga kagalaan, atong balik-balikan gamay no ang Senado mahigala karong taud-taod alang mahigala sa pagpahigayo na sa kwan kini ni ang sesyon mahigala. Pwede ba to ma-check datog kuno? Katutuang okay na balik na Senate, balik na. Sige. Atong Members balikan. being Senator J.V. Ercito, Senator Kiko Pangilinan, and Senator Risa Ontiveros. I so move. Is there any objection? Hearing none, the motion is approved. Mr. President, I'd like to also move to elect the members of the Committee on Justice. The chairperson being Senator Francis Kiko Pangilinan, Vice Chairperson Senator Ping Lacson, and members Senator Risa Ontiveros, Senator Bam Aquino, and Senator Joel Villanueva. Is there any objection? Hearing none, motion is approved. And also like to designate, for the record, Senator Ping Lacson as one of the vice chairpersons of the Blue Ribbon Committee. I forgot to mention earlier. So noted. May I ask for a minute suspension, Mr. President? 1 minute suspension. Okay, another 1 minute suspension mga higala. Si Ping Lacson usa sa mga vice chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. At si Tito Soto mga higala, Senate President pro tempore, as pagkakaroon mga sukit di paminaw por bida atong pagtagad mga higala. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. So si Lacson nirelinquish sa iyang Blue Ribbon Committee kay nawadaan na daw siya og mga friends o nakadaghan na kunong iyang mga enemy. Isa di nako aning Blue Ribbon kay nagkadaghan ang akong nawadaan ko mga friends o nagdaghan ang akong kontrakt. Kini mo may lang ikaw may chairman sa Senate Blue Ribbon Committee kinahanglan nga ligon gyud kag baruganan kamao sa gyud ka ug doon na kay prinsipyo no. So kini mga higala ang kay ikaw gyud mo imbestigar sa mga anomalya in aid of legislation gihapon na. So kung ikaw nga mo imbestigar sa mga anomalya utro sa ka mahigalang Straight to the point. anomaluso wa kay credibility nalisod po na mga sukit ti paminaw no. Mo na nga mopili sila diha og kinsay angay nga palingkuron sa Senate Blue Ribbon Committee as chairman. Kanang dili pa kayo pod kuan ba ang record ba mga higala? Ana medyo okay pang record. Kinsa may lain din nga medyo okay pag record ay. Ibutang tang di po si Bam Aquino mo dawat no. Kalas Bam Aquino, panalitan mo ilang himuong Senate Blue Ribbon Committee chairman. Kaya aron nga maklaro na to mga higala og unsay iyang pamaagi sa investigation. Fair ba nga investigation? Unya, ang ato mangon mahigala nga, na naman lang Blue Ribbon Committee, ang ato nga mapadayon, ang investigation sa flood control project because ang mga tao nagtanaw man. Labi na kita din sa Sugbo. Kung ang Sugboanon karon nga naminaw nako sa kong programa, magkauyon siguro ta nga gusto ta nga madayon ang Senate investigation, Blue Ribbon investigation sa flood control anomaly. Labi na kita dinhi nga daghay nga matay na to panahon sa Bagyong Tino. So muna nga okay, kamo na mo illegitimate karon nga nagdala sa liderato sa Senado, pero
Ayo ha nga kuan. Ay direk si Kiko unta pangilinan day. Medyo inoon na isyo man to si Kiko pero at least bita pa siguro record si Kiko or si nganong day si Risa day tato ilang gihimo. Si Risa or si Bam. Kay kini mga tulfo mga higala pod god na unsa man ning kalakiha nga kini ni anggi unsa man ang ilap mga pasangilan ning ila batok sa mga tulfo or ilang di daot ang mga tulfo or tinuod gyud kaning sa mga tulfo nga dunay kakulian nila mga record sad. Ha? So kato yung pilion nga mo chairman sa Blue Ribbon kato bang medyo doon na by credibility, ha? Mabitaw nga sa una mahigala sa ang presidente mga ikigilaan sa Senado. Primero pa panahon ni Chis Escudero dahil nga si Marcolita mo ay Senate President. Okay to. Si Marcolita mo ay Blue Ribbon Committee Chairman. Okay to. At least nabay credibility mga sukit ng paminaw. Pagkawa ni Marcolitas Lacson. Pag primero Lacson, okay man. Kanya prangka lang pagkisorya ha. Kanang fair evaluation lang. Ako okihan naman kung Lacson pagsugod. Diyan naman to kadugayan mo lang nalain naman iyang investigasyon. So gibalik mahigala karon nakuha na ni Alan Peter Cayetano sakto to spiya nga may gibutang atos bang record ban piya day ba wa bay anomalya bitaw nga nangawat na lisod man kay ikaw do na kay record niya human ikaw may mag-imbisigal way angay. So kados piya Cayetano mo head sa Blue Ribbon Committee okay niya nahimo pod mahigalang subcommittee chairman sa Marcolita. Karon nabalik na nila mga kagilan unsa man ilang pulihan si Erwin Tulfo or ilang ipadayon or kisa may lain diha nga ibutang. Ha? Nga medyo kwansad. Tanaw na to, panalitan si Kiko Pangilinan or si Risa Hontiveros o si Bam Aquino. Para maklaro ba mga higala ba nga doon na ba'y fair ba ng ilang pamaagi? May bukan man to na kung kinsa ilang ipatawag. Kinsa maoy chairman sa Blue Ribbon. Actually, pressure sa nang chairman ka sa Blue Ribbon Committee. Kaya ang mga tao gud karon nahibaw man gyud ining flood control anomaly. Ang magdi mo na imbestigahon. O di alang-alang man o dili nimo imbestigahon kadtong pamasangil mahigala ni Saldico o kadtong sa mga ex-marines nga na-deliver sila kwarta dito mahigala sa doon na gi-deliver ka na sa gate sa Malacanang. Ang magdi na imbestigahon ang mga tao mahigala nahibaw man na gipanangtang na gud sa si Bersamin, Jojo Cadiz ay apil katangtang na pa. Basta kasi Amina Pangandaman, gitangtang. Si Bersamin, gitangtang. Trigib Ulaybar. Nga di man na pwede nga kutoblas tangtang. Kinahanglan nga doon nagay mas laom pa nga silot nga ihatag kung involved sila mga kaigalaan. Straight to the point. Manatanaw na to kung kinsa ang Senate Blue Ribbon Committee Chairman nga himo niya na nga maong investigasyon kay mga tao na nagtanaw man. Sa atong balikan mahigalang Senado kadali ha unsa isunod yung mga panghitabo dito karon. Okay. The motion is approved. Mr. President, I'd like to also elect the members of the National Defense, Security and Peace and Unification and Reconciliation Committee, Mr. President. The chairperson is Senator Tito Soto, our Senate President pro tempore. And same with the Finance Committee. There are 20 members. Nice. So I move that all senators, with the exception of the Senate President, those serving in an ex officio capacity, be elected and designated as members of the National Defense Committee. I so move, Mr. Is President. there any objection? Hearing none, motion is approved. There's a request of course, there's a request by our chairperson that Senator Ejercito, JV Ejercito, and Senator Lacson be elected as the vice chairperson of the said committee. So noted. Mr. President, I move that we elect the members of the Women and Children Committee on Women and Children. The chairperson. Okay. Gamay lang kay Miguel. Murag si Risa Hontiveros gito kay may laing babae siguro diha nga kwan. Mas may pod og Committee on Women mahigala nga kwan gyud. Sige, gamay lang kay mga Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, ato nga balikan mahigala si ang Senado. Nana. Okay, gamay lang kay mga kagala na kay murag naputol niya. Senator Risa. Okay. Nagputol-putol pa niya itong internet ron. Gamay lang kayo mahigala. Veros.
Senator Kiko Pangilinan, Senator Francis Escudero, Senator Erwin Tulfo, Senator Raffy Tulfo, and Senator Joel Villanueva. So moved, Mr. President. Is there any objection? Hearing none, motion is carried. May I ask for another minute suspension. Session suspended. Okay, session suspended na sad mga higala. Sabot-sabot sa sila nito hinunghungay sa mga gamay diha o unsay sunod. Wala na may higala mga panghitabo dito sa Senado sa pagkakaroon mga sukitig paminaw. Ato sang kuhaon ang kinini ang dugang mga panghitabo dito karon sa Senado mga kigalaan. Nunot ining nahitabo mga higalang kuan kinini ang election na pod, no? Kaya na 13 na sila. So karon nga 13 na mo na kana ang legitimate, no? Wanay lalis base mahigala sa Constitution si Senate President Win Gatchalian gyud. Mao mahigala Senate President. Senate President pro tempore si Senator Soto mga higala. Majority floor leader si kuano Subiri day. Okay. Sa may majority floor leader o unya dayon dunay mga committee chairmanships mahigala nga ilang gi-finalize usab, no? Sa ilang sesyon mga kagalaan sa Senado. So atong pagtagad karon nga to dugang mga higalang mga panghitabo humalabang sa pipila ka mga pahinumdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Balik ta may galastos gutanan sa Senado mga kagalaan. In fairness mga higala, no? Di pod bay lalim sad. Inapayat may higala ni Joel Villanueva o Chis Escudero nga ilang pagbali may galang to speakers kay di man gud ingon nga gi-offeran lang sila og kanang offeran kag kwarta mo bali offeran kag malita di siguro madana sila ni Chis og Joel day pero ingon na gani nga preso mo ninyo madangatan o di mo ari delikado sad mo na nga tanawa na magkay kapanaminan kay pag ingon panjinggoy sa di kambali tuwa man gyud gipadamag sa presuhan klaro man gina kasamang ki nya karon sunod Chis desisyon ni Chis Escudero may galang nga dili sa mubali siya, to bali. Di okay ang kahimtang. So si Joel Villanueva, iya pong ginahuna may galaw, gisa yung sundon. Si Jinggoy ba yung sundon, mapreso siya. O sunod siya si Escudero, okay. Hayahay, tagad, pagka-komitiba inig kahuman. So imo nang ginahunag mayo. Kay grabe man ang presyon nila, matod pa ni Cayetano Mahigala, grabe man ang pagpanghulga gyud. In fact, diha pa gani Mahigala pamahayag si Senator Rodante Marcolita, mura gani po tripan sa si Marcolita day. Delikado sa gani kan Marcolita sa. Kini sa Ruben Padilla Mahigala, mahurot gyud ka preso ni sila dili na mo balis pikas. Ato paminawon si Senator Rodante Marcolita nga nibutyag mga kagalaan sa iyang comments labot sa hearing kagahapon o katong ilang himo di naman tumatawag og hearing kay wa man tumahigala mga senators nga dito pero iyang comments may labot sa nahitabo kagahapon sa mga ex-marines nga dunay ilang mga gipangyagyag kagahapon ato paminawon si Senator Rodante Marcolita. Ngayong araw ay narinig po ninyo ang pagpapahayag at mga deklarasyon at testimonya ng mga dating sundalo na nagpasya na magkatipon-tipon tungkol sa maanumalyang flood control projects na kinapalooban ng maraming pagdideliver ng napakaraming mali-maletang salapi sa iba't ibang mga tao at opisyalis ng ating bansa. Yan po ang sinasalamin sana mga kababayan ng dapat na nangyari na inaakala naming huling pagdinig sana ng opisyal na Blue Ribbon Committee na aming Senate noong June 11, 2026. Hindi nga po natuloy yun mga kababayan dahil nung matunugan ng ibang mga kasama namin na kami magdadaos uli ng panghuling hearing na lang ng Blue Ribbon Committee ay sinabi nila na mayroong security threat ang Senado. At ang aming mga kawani ay sinabihan nila na mag-work from home na lang. Dahil po sa security threat at nagkaroon po ng napakaraming mga tanod sa Senado at wala naman po kaming magagamit na mga kawani, hindi po natuloy yung June 11 hearing na yon. At nang dahil doon,
ay nagpasya ang mga kumukup-kup dun sa 18 at higit pang mga dating sundalo na maggawa na lang ng pagpapahayag na ginawa nga nila sa araw na ito. Yan pong mga narinig nyo sa araw na ito ay siyang dapat na marinig po ninyo sa isang pagdinig ng Blue Ribbon Committee na ang representasyong ito ay matagal na pong itinalaga ang kanyang kakayahan na siya ang manguna, na matukoy po natin ang mga taong nasa likod ng napakamalaganap at napakamalaking nakawan sa salapi ng bayan na ganap po sa kasaysayan ng ating republika. Anong dahil po dyan ay marami po ang nagkaroon ng galit sa inyong lingkod at ako po ay kinasuhan nga ng kahit mga imbentong mga kaso. At maaari pong isang araw, hindi po natin alam kung ngayon o bukas, sa makalawa, ay iahain po sa akin ang warrant of arrest upang ako po arestuhin, upang hindi ko na maipagpatuloy ang aking gustong mangyari na matukoy po natin ang mga may kagagawan ng lahat ng ito at mapanagot natin sila. Okay, so mo ni mahigala ang pamahayag ni Senator Rodante Marcolita nga posible sad siya mo isunod nga magawsan og warrant of arrest mga higala por bida. Sige, ato lang sundan mga kahigalaan. Padayon na to mga higala og mga adlawan na lasad. Sa atong pagmanuban ining atong tulumanon og inyong tulumanon. Straight to the point. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan na gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.